Unsa man? Hoy, ikaw ingrata ka ganiha ug pangita nimo. Ngisi-ngisi ra ka diha. Gipangita na kasi mong mama. Ug kadi mo balay ayos manitanan. Kung malanay ni unsa man ka? Di ra ni malanay kay gipawiran man ni nako. Maghag sad ta kay dugay na ta nagkita biya. Dili laki buho biya kag ilog do. Joke ray dili bitaw. Ay lagdool ako kay basig maigo ka sa akong power. Ngano? Di lagi pwede mo dool kay di ko kakontrol sa akong power. Di ka kakontrol. Basta ay palayo lang nako. Kay maigo niya ka sa akong power. Dili ko kakontrol sa akong power. Wala ko siya maigo ka. Ayaw si inarti di kay bago ko niligo. Di lagi pwede mo dool. Sige na bahag. Di lagi ko kay maigo ka sa power. Di lagi ko maigo lagi. Ako'y shield. Isog man ko di ko maigo sa imong power. Piskot palayo lagi nako kay maigo ka sa power. Because for the first time in forever, I finally understand. For the first time in forever, we can fix this hand in hand. Naisig daga-daga diya pahinay. Pagibahulog ko diya kasagdadan sa lain kay stanan. Dagay lang ko kusakag. Dili lagi ko maigo lagi. Dili lagi ko maigo. Kay naakoy. Kay naaman ko'y shield. Palayo lagi kay maigo ka sa akong power. Last na lang ni pasagpaan ko ni imong naw. Pauli dito. Og enjoy si imong life. Mini man ka unsa paminaw lang nako aron di ka madisgrasya. Di lagi ko maigo lagi. Pauli dito sa inyong balay or magsuri-suroy dito. Enjoy si life. Kulbaan ko nimo piskot. Palayo lagi nako aron di ka madisgrasya. Sa makang bayan na kay lukan mo kay kag tawo. Di man ko ungo. Palayo lagi nako. Ay buhilak nako. Gada lagi ko hugs. Uwo. Isag kay ay. Sige na usar gi kahag. Usar gyud. Usa. Gamay kayo. Hay, di yung kakasabot. Gina usar naman kahag. Ilura na imong ipon di. Di lagi ko di mo kahag. Kay maigo ka sa akong power. Cause for the first time in forever. Di ko pastrisa. Di lagi ko maigo. Di lagi ko maigo. Di ko mahadlok. Bisag maigo ako pastrisa. Kay mabuak ako kasing-kasi. Uy, kakusog pa na hindi mo power diha. Palayo lagi na ko. Maigo ka sa akong power. Gahig. Ulo. Pauli na. Sumbagon kita ron. Usara ka. Di lagi ko maigo lagi. I can't. Shoot. Ay, mauna.